Salmo Responsorio. Ikaupat nga Domingo sa tuig, Year A. Diha sa Espiritu kay ilang giharian sa langit. Bulan ng kabus diha sa Espiritu kay ilang giharian sa langit. Ang Ginoo kasaligan hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa dinaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapalingkawas. Bulan ng kabus diha sa Espiritu kay ilang giharian sa sa mga buta ang Ginoo nagahatag ug ikatanaw. Di adtong nahiluga ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahigugma, sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Bulan ng kabus diha sa Espiritu kay ilang giharian sa langit. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ng dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo mohari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Siyon latas sa tanan